ingon si Monsanto, makabarog yun sila ng mga ghost projects yun ni, bisan atong pasangil na sayop ang mga coordinates nga gihatag sa mga proyekto. Kaya mato ni Monsanto, ilag yung gi-clarify gikan sa Department of Public Works and Highways ang mga locations ini mga proyekto. Na-confirm nila nga mao gina ang mga locations. Pag adto nila, why proyekto nilang nagkita? As in, why bisan usa ka haligi nga gipabarog? Why bisan usa ka hollow block nga haklap dito? So ghost project yun. Tulo. Di lang usa, di lang duha. Tulo ka ghost flood control projects ang napamatudan sa National Bureau of Investigation. Wa sa isulti ni Monsanto ang locations ining tulo ka mga proyekto. Wa siya musulti Cebu City ba ni? Mandawi City ba ni? Lapu-Lapu City ba ni? Liloan, Compostela ba ni? Talisay City ba ni? Malabuyok ba ni? Dumanhog ba ni? Naga ba ni? Karkar ba ni? Wa isulti. Why location? Bogo ba? Why location gihatag? Si Attorney Hermie Monsanto. Wa siya musulti kinsay kontraktor. Ini maong proyekto. Ang QM Builders ba? Ang Kirante Construction ba? Ang Adaman Construction ba? Pulos ni mga Kirante. Kaya itong gipanghinganlan ng mga construction companies. Bikin sa may kontraktoran eh. O ang labing dakong pangutana, kinsa man ang kongresista na nahilambigit ani mga proyekto ha. So importante kayo asa man ang location ini mga proyekto. Kung ato na makuha ang location, ato nang masusi kinsay kongresista na nagpasiugda ini mga proyekto. Unsi ra ba ang atong kongresista dinhi sa Subo plus 2 ka party list 13 ang atong mga kongresista sa Subo. Dilantanan sa Raymond Mendoza mo'y labing gamhanan kay uyuan ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. Ikaduhang labing gamhanan si Ipap Oano kay sister-in-law ni Martin Romualdez. Kaya ang asawa ni Jonke Oano, ang Mayos Mandawi, igsuon ni kongresista Yeda Romualdez na mao'y asawa ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. Kung parte na ka ng maifip, parte ka ng AX, parte ka ng tupan sa mga wano sa niyaging eleksyon. In fact, hatod karon sa tuig 2026 na padayon pa ang mga wano nagpabaga. Bisag gidili na ang papangilabot sa mga politiko sa mga ayuda, nagpabaga o pamirma o mga guarantee letters. Si kongresista Ipap Oano o si Mandawi City Mayor Jonke Oano. So, matod ni Director Monsanto, kumbinsido siya lingon ang ilang mga ebidensya. Mag-agad hinoon sila sa Department of Justice. Ipatigbabaw ba ang ilang findings o pasakaan ba ang kaso? Ang mga nahilambigit ini mga ghost projects dinhi sa Subo. Pero ingon si Monsanto, iya sang gipa-review ang uban pa mga kaso, uban pa mga proyekto. Ug gikuwangan na siya sa mga ebidensya. So iyang gipabalik ang iya mga ahente paghipos og dugang mga ebidensya sa uban pa mga flood control projects di lang sa Subo hasta na sa Bohol. Matod ni Monsanto, gusto niya ipatawag ang mga witnesses o ipatawag ang mga representante sa Department of Public Works and Highways, ipatawag ang mga kontraktor aron mahingpit yun na ilang kasayuran mahitungod sa mga proyekto. Unya, ang mga proyekto nga naagyon, nakita nila ilang isusi dili ba substandard, dili ba poor ang quality sa mga materialis o sa trabaho. Ngano napakyas man pagpalipod sa mga Subuanon gikan sa grabe nga baha. So good luck ngadto ni Attorney Hermie Monsanto, ang Regional Director sa National Bureau of Investigation. Ining makutin nga investigasyon, kay labi na maglambigit ni mga politiko, daghan na kay diha mga pasikot-sikot, daghan na kay diha mga babag, ug daghan na kay diha mga influensya, hinaw di magpasigas mata sa mga politiko dinhi sa Subo. Si Attorney Jose Hermie Monsanto, ang bagong Regional Director sa National Bureau of Investigation dinhi sa Central Visayas.